Patay ang usa ka 30 anyos nga babay nga nagmotor sa barangay Inayagan, City of Naga human kini naigo sa nahug nga bato. Samtang usa ka SUV mibangga sa payloader sa bukirang barangay sa Talisay City. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nagsubay sa daan dinhi sa sitio Palana sa barangay Inayagan sa City of Naga ang 30 anyos nga babae pasado alas 10 gahapon sa buntag. Apan ang sunod dakitaan sa mga mulupyo sa dapit nga natumba na ang babae, human naigo sa bato nga gikan sa bukid. Lumad nga tagalungsod sa tuburan ang babae ug nagtrabaho sa maong dapit. Matod pa naigo kini sa tunga-tunga sa iyang lawas labi na sa tiil nga bahin. Gitabang pa kini og gidala sa tambalanan apan nakabsan gyud kini sa kinabuhi. Si Kapitan Edelberto Fat sa barangay Inayagan nga nisusi sa dapit ang makig-alayon sa city government aron di na masubli pa ang nahitabo. Anitan ako sa ato ang Area. mura mag Delikado ba? delikado gyud kayo nga ako pa ning ikonsulta ngadto sa mayor's office ngadto sa engineering kuno si angay bahaton ning doon natay mahimo ning protection hebulungan kayo makita mo gyud mo tanawa kalibon nya wala kay makitang bato para magdisgrasya gyud ba nga grabe yung pagdisgrasyahan niya. Samtang maayong pagkapiya pinining atubang ang bahin nining SUV human kini ni dumbol sa usa ka nagpark nga payloader nga gikan ga clearing sa daan. Nahitabo kini pasado alas 10 gahapon sa buntag haduol sa nadahilian og yuta ug mga bato sa barangay Campo 4 sa miaging buwan. Doon ay nag-operate dito nga mga payloader kay ongoing pa man gyapon ang atong clearing dito dapita. Unya timing lang nga nakakanaog ang operator tungod kay paingon naman tuod to. Unya didto nilahos paingon sa iyang unit sa payloader ang katong maong sakyanan og narespondihan pod sa barangay response, emergency response. Matod pa sa driver nga nakapiyong siya kay nagduka siya atong higayuna. Mayo na lang luwas ra ang tanang sakay niini, ang 33 anyos nga driver, ang 3 anyos nga pasahirong bata, senior citizen ug laing tulo ka mga hamtong. Ug wala na sila magpadala pa sa tambalanan. Matod pagikan sila sa airport ug padung sa Toledo City. Wala ray kadaot kinaangkon sa payloader. Tungod sa laing disgrasya sa dapit, si Konsehal Danny Caballero kinsa mo ay chair sa Committee on Transportation o Committee on Disaster Resiliency ang subling mopadala og resolusyon sa DPWH alang na sa pagpadali sa pagbutang sa mga traffic warning signs sa dapit. Ang yuta, basin mabutangan na ilaog ka na bitong warning, ka na bitong rumble strips nga mabutang sa karsada, no? Kaya para just in case og magduka, ma-activate sila balik. Mato di tumulak nga nagtagbo usab sila sa DPWH ganihang buntag ug susama ang hangyo ni tumulak ug nipasalig matod pa ang ahensya nga duol na sa maong accident prone area ang ilang mga ipahimutang nga mitigating measures. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.